Sir, kung pwede kanang Mangayo ko kanang makalakaw ko ba? Kay gusto ko nga makasimba. Priority kayo sa ako magsimba. Gusto ko nga makalakaw ko ba? Gusto niya tuon na magkuhan siya, walker. Kung paano mag-walker na, hindi ko agay kang patindog. Nag-alalay-alalayan naman siya perminti. Kaya adlaw, i-exercise naman siya dito. Pag-agak may perminti sa iya ha. Ang pangayo lang sir nga matagaan dyan siya. Matong nagkuhan dyan ko sa brigadahan ka Ate Joy. Nga Mangayo may wheelchair sa brigadahan. Kaya lisod man, di man po may ka-afford. Sa may palit, maglisod pa gani may pamalit sa iya gatas. Di mo mga pagkaon-kaon pa niya. Samuan lang, ano sir ka nang lisod kaayo kay magdayong-dayong magud ni mga anak. Magagak sa iya ha, perminti. Bugat tay kahit siya. Tapos maglisod ni, magsuot sa iya, magligo pa. Lisod ka kaayo. Gusto na mo na maka alalay po sa iyang wheelchair. Kuhat ka, maguyod-kuyod naman. Isawa naman good, karang ginahin ko na mo siya diyan. Tapos apil ang bangko, amo ang alsamon. Upat ni kabuk mag-inalsa. Kay babae na bayan mi diri, apos na babae. Good morning. Good morning. Good morning. Nay. Good morning, Nay. Kumusta? Kumusta mga adlaw-adlaw? Adlaw-adlaw sa mga bata. Sige, suporta sa inyo. Bata ko. Pila ko magpalit mo, Nay? Ulo. Kapindog ka? Dili? Agap na. Agapon yun. Agap yun, kadagdag. Hanag yun na what? Hey! Oh, thank you. Tabang ni mo, ha? Sir. Kailan? Sanay. Bakit sinunod mo? Problema. Recover tayo ng uwan. Paglawas nimo. Recover. Nay, ha? Salamat sa suporta, Kabrigada. Kabrigadahan Gensan. Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan.